Usa ka school principal ang gitigba samtang nagpahigayon kini og brigada eskwela sa Ipil Zamboanga, Sibugay. Suspect arestado. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Daling gidala sa ospital ang 46 anyos nga school principal nga si Daisy May Sabihon sa Moreno Tadeo Elementary School sa Taway, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Kini human gitigbas sa usa ka Melchor okasyon 73 anyos Sabado sa buntag samtang adunay ginapahigayon nga brigada eskwela. Migula sa investigasyon nga nasuko matud pa ang sospek. Human wala siya gipaagi sulod sa tunghaan nga mo'y naandan niyang dalan paingon sa ilang balay isip shortcut. Nagkaroon ng hindi pinagkasunduan o hindi pagkakaunawaan. Parang nag-igib siya ng tubig dun sa labas ng campus pero dito siya dumadaan sa school para shortcut. Noong time na dadaan siya is nakasarado yung dadaanan, yung pathway. So sinabihan daw siya na umikot na lang. Doon nag-umpisa yung argument nila. Nakahiagom ang prinsipal og samad tinigbasan sa walang bahin sa tiyan og sa ulo niini. Hinuon stable na matud pa ang kondisyon niya. Samtang ang sospetsado, daling gidakop sa mga volunteers sa brigada eskwela ug daling kining gi-turn over sa mga mirespondeng kapulisan. Nagmahay matud pa ang sospek sa iyang nahimo. Daghan naman sa bagulbol, inginan mo kong bastos niya, di na magkaagi yung tanan di eskulahan. Siyempre, wala na akong buot. Gamay lagi siguro to. Pwede naman siguro na akong maka-istorya siguro. Mga ayaw kong pasaylo yun. Sa karon gipaabot matud pa sa kapulisan kung pasakaan og kaso ang maong sospek samtang nakadetain kini sa Ipil Municipal Police Station. Ang sabi ng asawa kasi pulis yung asawa, sabi hindi na daw sila magpa-file ng kaso. Naghihintay pa kami ng desisyon nilang mag-asawa. So yung sa akin lang is unawaan lang din and respeto ba. Wag idaan sa init ng ulo lahat ng mga problema nila. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.